Bur. Oh, Pagamita tabi. adik, usara ni ka po. Ha? Usara ni. Basta kay gamitan ko. Di, lagi ko kay. Usara ni ka po. Gamiton ni nako, usara ni ka po. Diba? Sir lang ta, sir. Sir ba? Pila ka yung balikan day. Usa lagi ta. Usar ka po na. Di, lagi ko kay. Usara ni ka po. Ako ni gamiton nun. Tarong oy. Lagi. Gigi, lami na kayo. Ha? Lami na kayo. Salam. Saon na ko. Usara ni ka po. Pangitaglain dito ko. Pangitaglain ba? Pangitaglain. Oh, Asa pun main na mayo dress ni mayo. usara ni ka baba ko na ko ah. Sak baba. Okay ra. Ha? Ato sir, taksak baba ba? Usara ni ka baba lagi. Dili ni pwede kay ako. Usara ni ka baba. Asan to? Ay asa may mayo diri, asa may mayo. Murag ako aron man po'y maayo diri. Murag wala naman po'y maligya. Ay sa blame mo usar. Nya usara man ni ka po. Sige lang, okay ra. Ay, Kuano na. ay sa kay bisig na imo agi makakita ba daghan kinya tao makakita. Ha? Ulitaw ka, wala makita. Ato sa taon. Siguro doon to. Taya ni. Wala. Sige. Naam ka diha. Pila. Usara lagi ni ka baba lagi. Oh, ay, nasab ka problema man ka ana. Di dagang tingato di mo. So, tiksi sa tat patod sa ta ba patod. Nya usara man ni nya okay ra ka nimo usara ni magtunga ta. Tunggal na ta. Na. Kinahanglan usara imo ha. Oh, Usara. usara. Nya sure man jud ka. So lagi ko. Pila dia. Ay, libre ra ni pero usara ka baba imo ha. Usok baba lang. Suka na. Basta usa ka baba ra ha. Usa lagi, usa lang. Masig masuko akong asawa, masig makakita ta ba? Ha? Masig makakita akong asawa. Na di kay asawa. Wala di ko asawa day. Pero usa ka baba ra jud. Usa lang. Ha? Usa lang lagi. Sure dia. Lagi usa lang. Okay ka? Libre ra. Libre ra ni pero saan na ko nga usara man ni kabog bitin kini nako. Klaro gid na, mangatag ka ana or magsirta or kuha lang ng usa. Bitin lagi ni nako lagi. Nya ug ako ni share nimo murag alanganin kayo ni. Usara man ni kababa. Usa ka baba ra ginalain na mo ha. Pero usa mo gamit makaka. Gamit lagi ko basta na lagi. Padeliver ba? Okay. Kuan biya ta ni anang mo lagi mabitin lagi ko ani usaon man nako eh. Ha? Usaon ni nako mabitin mo ko ni. Bitin dako. Dako. Okay ra man na god. Nya. Kaya ni ay. Wala di kilay nakita dito. Wala gid gitudluan mo ko nga tibor. Daghan ko na kayo. Dagko. Mo lagi daghan lagi nya nawag tang mga uban nya usaram ni. Usa na lang nabilin. Basta sayangan wag. Usa na mo gani, usa na lang gani ako okay, usa ka baba na lang ni. Nya gamiton pagiday nimo. Musir pagiday ka. Wala pa depende ra nimo basta ako lang Ayaw nimo nga ni. Sir lang po. Oh, sir lagi mong klaro nga na. Usa lagi ni ka baba lagi. Uy, sa mga diin lagi. Klaro to ba kay para nga dami na kay lagi. Nya. Usa ra jud ha. Sir lagi. Kari bala god. Wala dili na ka mo usa ba? Kay para masakto na ko ba? Kay usa ra man jud ni ka baba ako agit. Sir ka baba. Usa ra ka baba ba Ako niya? ba ka na dako. Dako, bukat gini pero usa ka baba. Gamit ni nako kay kami tunon biyan ni nako niya para mo hatag ko nimo mabitin bugo. Power gid ay karon. Power. Dako mo kana power na duha na. Ha? Sir lang ko ba sir? Asa man gimayo sir or usa ka baba lang? Usa ka baba lang mo. Usa ka baba lagi ko ah. Sure mo ka. Usa ka na lang. Ay, saba-saba ka sa lain ha. Kasi magsaba-saba ka sa lain. Adi ko magsaba uy. Na. Usa man ka. Magsaba-saba ka sa Magsaba lain. ko ani Usa- nga. Di ba siya? Wala na biya ko ilain ani. Usa ka baba na lang biya ni. Kay ba? Ito lang sama-sama. Sikreto kayo na nato. Uy, kikita ra biya mo gamit anan. Ano sa mga sa mga Nya. sugdan na to or damit kayo. Ha? Damit kayo. Lami kayo? Bitaw. Laki tisyo dalawa. Ha? Laki Ay, tisyo. dili na ni kinahanglan tisyo trapura ni. Trapo. Makondisyon ka trapura gini siya. Trapura? Kay kuan man ni siya kanang high-tech man ni. High-tech ni siya. Bagong butang na po din na diya. Kay trapo may gamit. Dili na to ang tisyo. Pana. Usa ka baba ra gini siya. Okay na kay ni.
Kay ako usa na lang nabilin sa kadaghan na, usa na lang ginabilin sa kuha. Grabe halin di kay dede mo de. Halin jud niya. Ambot lang kay wa jud kay kwarta na dawat. At tinuod dito giingon nila dito nga at tuas tibor kay kusog kay tuya dagko kayo. Wa mo kay kwarta na dawat niya. Ambot na nga wagtang lagi diri sa kuha lagi. Ambot si dug daghan kit sa kuha diri niya. Karon usa na lang kabuk mo nang ako na lagi mo gamit ani usa ka baba na lang. Usa ka baba na lang gid. Siyangap jud ko. Mao gani karon tataod. Na kondisyon ko karon tataod kay na ako'y lakaw. Nakila ka ron. Di mo gamit man ka. Maglakaw ka ron. Magamit man jud ka. Gamit lagi ko lagi. Ako ani. Kay nalagi mi dito event ra ba dito ba? Nami event dito. Power ta mo ba? Power ba? Power ba? Saon ning usa ka baba na lang ni. Ako ning ipasuway sa imo ha. Basig mabitin ko niya, maalkansi ko, dili na nang ko kondisyon ani. Kondisyon kay na gigaingam to. Siguro baburnok. Iyo baburnok na. Tibor grabe gitu dakuan niya. Dako lagi niya unsa na lang kababa lagi ni. Ako ni ihatag nimo, okay ra man pero kinahanglan sabot kita usa ka baba ra gid imo ha. Sa baba lagi may problema na nako lagi. Kondisyon lagi kay corona, gabiir. Masig magsaba lagi ka, masig magsaba hindi ko ganahan madaga makibalo lagi ani. Lagi ko magsaba lagi sikreto na to na. Ay, Basta usa ka baba ram ka ni. Usa ka baba ram gid ka. baba ra na. Sa oras ha. Alas 20. Minus 20 na lang ni para mag alas 11 da ini. Usaon man na nato aron nga mulakaw ya karon tataon. As nakikunta ka to na tawagan ako ilod. Wala ko load lagi. Ako na ako ilod ato tawagan. Ayaw kita dagan makabalo niya basig daghan na po kay manhin diri niya. Ibawi aka nga ibawi balik na gini nako ni mga usa ka baba na lang gini. Pa kondisyon kung maayo ron niya. Ako ni ako na ba. Ako ni ihatag nimo. Basig mabitin ko nabi ko ilakaw ron. Sunod ba? Sunod ba? Pag-stop pag daghan po din na po. Daghan lagi kini. Nah, daghan kini sa una. Ay nya. Saan man nga nangawagtang man eh. Usa na lang abot nga wa. Palit ko no nya. Wa mo ginadawat nga kwarta. Ako gini gampingan usa ka baba na lang gini. Para ako ra jud ni ngon di jud ko saba-saba. Buang mo ito nagsulti nimo nga. Seperti kita surtiha gini mo pagkarian ta nako ron. Ano, piling kwarta mo dia. 1 million kung budget kita gidana. O lagi Sutihata sa nimo. magunsa man ang kwarta og kanang magluya po ko taga-adlaw og dili na ako ni magamit. Kanang nan ako ar gini gi para tibok tuig ko kondisyon ba. Di pa gid ako. Nindot kini. Tibok tuig ka kondisyon ani basta magamit ka. Pero sakto ra pud lagi ni usa ka baba na lang gyud. Trapo lagi gamit. Wala na tissue tapura. Pero mo kondisyon ka ba kanang sington ka tapura gigamit ani kay para kung kabantay biya jud ka na kung magkondisyon ka sington ka. Mo tapura jud ang gamit ani. Apaning to dito na. Wala na gamit ang tissue kay mga gising man na. Bago gid na ron butang sa kay. Pero sa man gyud mo gamit man jud ka. Gamit lagi ko nun sa kondisyon kay gabir ko na Pero pangita. usa ka baba ha? Usa ka baba lagi may problema lagi. Tayo sa kababa ram gini. Pero ay saba ha? Ay saba lagi. Di lagi ko masaba noon sa mga ba. Ang ato kanang di jud ka mo saba kung sa nya ato. Ay naon sa mga katuwa ganin ang trabaho. Ito magsaba mo ron kagwa kay bawo ano trabaho na nato. Pero basing saba ka ba? Di lagi ko masaba lagi. Wala yung tao diri. Wala yung magay makakita. Why tao oy. Pero usa ka baba ra gyud. Sumangya. Usa ram kag kababa. Usara lagi. Sa mangyaw na. Ubuan imo sinina para og ang imo na lang sinina mo itrapo. Kung magkondisyon ka ba? Para ako sa ako oy, ginupo na ako sinina kay Umot ba kay bago pero banig kay suot nako na umot pa kay daw na sayang. sa ako na nga. Kana lang yung sini trapo. Ha? Kana lang ba kay gipas nimo. Iyo kay taksi ko tagpuan pero itrapo ko ni sa akong pakondisyon niya. Imo ha ako itrapo pre sa imo ha. Dili usa ka baba ra ni para kapag kon ba. Tao ta. Ako lang ni kason. Sige pero ikay una. Ikay una ba? Asa bro, asa bro. Usa ka baba ra gyud. Asa lagi, asa lagi. Basta usa ka baba ra lagi. Lagi usa ka baba lagi. Ako yung una? Ha? Ako yung una? Ikay una. Ay sa magkuwas ko katong. Aw, katubang inog. Katong sandayong ba? Ay, Sandayong. wala lagi na gamit lagi. Automatic na ni package na ni siya. Bakit sa nila? Package na ni siya. Basta usa ka baba. Sabot na to. Usa ka baba ra gyud. Ay, sige. Asa bro, asa? Na. Na, diha. Na Andre. Asa ba? Na akong sangkuan. Kilamin kayo. Ako sangkuan.
Ako sa kauna. Wat sa kudare. Wat na. Ha? Wat na. Wat ko dere. Oh, sige. Problema na. Tidak tahu. Soy, ya. Labi na kayo. Labi na kayo. Kayan mo eh. Usa ka baba ra gid ha. Usa ka baba ra. Usa ka baba ra. Unsa man na di ay? Usa ka baba ra ba? Usa ka baba lagi. Ha? Usa ka baba ra. Sige sige. Usa ka baba ra. Anak nga oh. Anak usa ka baba ra. Ito na. Ikaw sa una. Usa ka baba ra ka. Unsa di ni? Dambil usa ka baba ra ni. Ana. Oh, usa ka baba. Oh, Ay, ata. Uy, pakapin. usar ka baba gani. Pakapin na to. Wa mo paninta. Na usa ka baba ra gani akong gikuan nimo kay para nag kuanta. Bitin kayo lagi. Bitin kayo. Mao gani akong giingon nimo usa ka baba ra kay ako na ni. Di, bitin lagi kaya mo. Pakapin usa ba? Sige. Ay, mana. Bitin kayo. Wa po ko Na paninta. basa man ni. Ayaw. Wa po ko paninta. Nya, mugamit lagi ko usa ka baba, mao bitang usa ka baba ra kay mugamit ko nimo. Nya, Bitin ako kayo ni- ko paninta. Ha? Ako ni uli. Ningon bi ako nimo nagsapot biya nga usa ka baba ra. So, Unsa biya? magupo-gupo dog. Usa ka baba. Dako kayo niya. Sumdi na. Dambil man din na. Uy, klaro ni mo. Uy. Ay, sus, mao gani ako ni uli ah. Ito ko usa ka baba na nga. Ay naunsa. Mao Uy, gani klaro. pa ako. Sige ako ni uli ha. Bahala. Sige. Pagkawabi gini mo. Klaro din ni mo. Ay, wagi kay klaro gyud. Wagi klaro. Dambil man na imong gi. Kuan. Ay, ana.